Welcome sa tanan. Ako ang dako kay mong kalipay no na nanapod ta karon sa Sunday gitugot ta sa atong Ginoo na makatipok kita both no physically and virtually. Og nadunggan nato no ang announcement ganina pod na and we're so excited and looking forward to sa karong September 5 na pwede na pod ta makakita sa inyo no sa physically. So we are longing to see you because we love you and when we miss you and naagi great encouragement na atong makuha no sa isa't isa bilang isang parte sa lawas sa ni Kristo sa iyang sa local church na kung magkita ta it's really there's really great blessing and encouragement allows us to love one another all the more. So, no, welcome and naanata karon sa ika-4th week sa atong gi-celebrate na Discipleship Emphasis Month tuwing August, no, the month of August, and we are praying na dinhi sa GCAF mo na ni kaniya atong ibuhaton every year. Og ang atong text na atong gina-focus gyud balik-balik gyud is kani ang Great Commission na gihatag ni Jesus bago siya misaka sa langit na iyang gihatag sa iyang mga tinun-an. Ingon dira sa Matthew 28:18 no na and Jesus came up and spoke to them saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. And tudluan ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og hinumdumi ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Karong nanata sa atong 4th week, ang ato ang tan-awon karon na part sa kaning Great Commission is kaniyang saad na iyang gihatag including sa iyang paghatag sa sugo. Now, before ta magsugod, magampo kita. Lord, salamat Lord sa opportunity na makapaminaw na pud mi sa imuhang pulong. Salamat Lord na makatipok kami karon bilang imuhang mga gitawag na mga tao tungod sa imuhang gugma o grasya. Walay amua, Lord, ani na naakaroon kami sa imuhang mercy na imo kaming gi-include sa imuhang pamilya. Imo kaming gitawag o imo kaming gipasaylo sa among mga sala. Lord, tabangi kami karon sa pagsabot sa kaning importante kayo nimo na sugo gihatag sa simbahan. Na dili namo ni siya kanang unya-unyaon or among kumpiyansaan lang. But amo agyo ni siyang i-embrace bilang part siya sa pagtawag nimo sa amo as disciples. Tabangi kami sa pagsabot. Tagai kami og pagtuo og pagmakatuman kami sa according sa imong saad. In Jesus' name, Amen. Actually, no, ang Great Commission is klaro kay ni siya. Burag dili na bitaw, wala bitaw siya kanang makalibog pa. Naay sugo, naay mando na gihatag. Klaro. Og dili ni siya para sa mga gamay lang sa atua dinhi sa simbahan, kundi para sa tanan sa simbahan kung member kita sa lawas ni Kristo. Apil kani na ato ang buhaton. So klaro kay siya na naisugo o kani pong saad, klaro pug kaayo siya na dali na kay siya sabton. But we see no na ang challenge sa Great Commission is grabe siya ka costly. Na daghan
mo feel na dili pa man ko ready, daghan mo feel na murag dili na ko kaya ni, murag daghan mo ingon na dili pa man siguro ko pwede ani kay di ko kabalo. Daghan kay mga hesitation sa pagbuhat ani even though klaro kayo siya og naa pa gyud siya saad. No, ang saad klaro kayo naa ang presensya ni Hesukristo mismo makikuyog sa atoa taman no kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Now, if you look back sa naminaw ani, ang 11 ka disciples na naminaw ani, after sila nakadawat aning Great Commission, gitagaan sila sa balaang espiritu. O dinhi na din sila nagsugod sa pagsangyaw, sa pag-make disciples of all nations. Ug nakita nato no na kaniyang sugo o kaniyang promesa mo kani ilang gigunitan maski halos tanan sa ila gipatay. Halos tanan sa ila nasakitan, na priso. O grabe ang great cost to them. And dili lang sila no kay kung tan-awon pud nimo sa mga gipang sulat sa epistles. Nakita po nato na dili lang ang 11, batanan ang nituo ug nituman aning Great Commission, naagyoy great cost to this, and yet ilang gibuhat. Naapoy story no na sa 1956 na usa ka missionary ang yang pangalan si Jim Elliot ug niadto sila sa lugar na ang lugar na wala pa gyud nasangyawan sa maayong balita kaning mga tribo, kaning mga tao. Ug kani sila na mga tribo is ilado sila na mamatay tao. And yet, tungod sa ilang paghigugma sa Ginoo, sa pagtuo sa Great Commission, niadto sila para ilang masangyawan sa maayong balita. And pag-abot nila ito na lugar, 5 lang kaadlaw nilabay, tinuod siya o iyahang upat ka mga amigo ng mga missionaries, gipatay. Ug makaingon ta ba kung kita lang, grabe, sayang no, trahedya kaayo kay 30 years old sila. What's amazing bitaw kay ang giingon sa kanina missionary, sa iyang gisulat na journal, ana siya, walay masayang na kinabuhi sa mosunod kang Hesus. And so, makakwanta ba na ngano kaha no na dili man ta tanan ing ani. How wonderful would it be kung kita diri tanan sa Golden City Alliance Fellowship would embrace kanina tawag sa Ginoo, na kanina mando sa Ginoo na para sa ato tanan ug ato kining kasing-kasing gi-live out. How amazing would it be no na ang dinitanan siguro sa Cagayan de Oro makadungog sa ug makakita sila na ang Dios ug ang madunggan nila ang mayong balita sa gikan ani ang atoa, even though gamay ra ta. But then naapod aning usa ka realidad. Kay naay usa ka babae no after sa usa ka wali sa pastor sa usa ka simbahan, niduol siya sa pastor, ingon siya, "Pastor, salamat kay sa mensahe no. Tinuod gyud imong giingon. Agree gyud ko. Kanang kuan gyud to pastor, kanang sakto gyud to no. Pero kabalo bitaw ka pastor, akong problema kay sa akong kinabuhi ba. Walay ka connect man ang imong gi wali god sa ako ang kinabuhi. Kabalo ka pastor, ang ako ang kinabuhi na ako sa usa ka problemado kayo na relationship. Kabo ka pastor, akong problema karon sa among negosyo, sa among trabaho, apektado kayo, naglisod gid mi sa unsa among buhaton para sa among wala ko'y makita na maayo na sa among kaugmaon. Then murag wala ko'y makita pastor na naa siya connection sa ako ang kinabuhi sa imuhang wali. You see, daghan kay mangutana no.
kung maminaw, mo lang daghan kay murag mo shut down kay ang ilang ipaminaw na nawali or na sermon or na pulong sa Ginoo na giwali sa simbahan. And I believe is naagya po mo bati ani diri no sa ato is ang pangutana ba na unsay labot sa ako ang kinabuhi na pastor. Storya mo discipleship emphasis month kabo ba ka tanaw ta karon sa kalibutan nato pastor kanang Taliban na sa Afghanistan. Grabe luoy kay sila didto. Tanaw ta karon sa dinhi sa akong paligid ang katong mga korupsyon sa government, mga balita, mga nangamatay, nagsakit. And daghan kayo mga ginatawag nato na issue na murag mas importante man siguro ni atong i-deal pastor kaysa kani atong discipleship emphasis month. Ngano man? Kaya atong ang feeling ba na murag dili man ni relevant ang ato ang ginastoryahan para sa ako. Now, akong pangutana for us this morning is sa imong giingon, unsa imong gipangita? Kana imong giingon na nakita nimo na sala left and right, na problema left and right. Unsa imuhang ginalong sa imong kasing-kasing na maimuha? Di ba? Galong ka for hope na naa kay a better future. Di ba? Murag sa imong kasing, gusto ko na murag nakoy pag-asa. Kita tanan gapangita og pag-asa na maski unsa ka pait ang kinabuhi karon, na ako'y kaugmaon, na ako'y ma-look forward to na pag-asa na life will be okay. Mo kana, no? Ang usa, if naminaw ko sa kana lagor na kind of thinking na sa may kuno daghan kay tagbang problema left and right. Unsay connect sa imong ginaingon? Kabalo ko nangita ka og pag-asa. Unsa man ang murag unsay makahatag sa atong kalag og pag-asa. Ang makahatag sa atong kalag sa atong kinabuhi og pag-asa is ang mga saad. Kaning mga saad. Kita tanan natay ginagunitan na saad na atong ginatuhuan na mo'y makahatag or mo'y solusyon or makahatag sa ato og maayong kaugmaon. And so, even nakita na to sa atong great God, no, na naghatag sa Great Commission, na siya gihatag na saad. So, ang title na ako sa atong message lugar would be, ang pagkinabuhi sa mga saad sa Diyos. Living on the promises of God. Unsaon man na bilang kita, Kristohanon, na natay tinuod, no, na natay problema. How can we now, na maski unsa pa na atong giatubang karon, we will always have kaning dili mawala na pag-asa na naay kaugmaon nato na naghulat na masulit ni tanan na mas mulabaw pa sa tanan nato siguro na mawala diri sa kalibutan. Tagaan ta magtulo, no, na and it would have something to do with this. Una-una would be sa gahom sa promesa sa Diyos. Ang ikaduha ana would be ang konteksto or ang premise, no, sa promesa sa Diyos. Ug ang ikatulo ana would be unsa may provision, unsa may madala nato sa kaning para sa atong kinabuhi sa kaning mga promesa sa Diyos. So una-una kaning unsa man ang power of a promise. Kabalo ka mga igsoon, ang power of a promise is that maski unsa ang ato ang kahimtang karon, kung naa kay magunitan na saad for a better future,
dili mawala sa imo yung pag-asa. Usa sa among balaod or among rules na among ginatudloan sa among mga kids para mukaon sila kanang healthy food during breakfast, lunch, o dinner is kanang dili sila pwede mag-snacks basta bag-o lang nahuman ang paniudto or kaning breakfast, lunch, dinner. So dili sila pwede after lang lugar ni kaog paniudto mo snacks diretso, mga snacks diretso. Kaya na-notice man namo na na-style ba na gamay like kaunon sa paniudto para makakaon diretso sa ilahang paboritong snacks. So ingon mi sa ila lugar na kanang alas 3 ra ka pwede, for example sa hapon no, sa alas 3 ra ka pwede mag-snacks sa hapon, dili ka pwede mo snacks diretso after ka maniudto. So there are times, many times na manghayo sila. Gutom kayo, kay wala man sila ni kaon sakto. So, but then, ingnan ako sila na pwede ka mo kaon sa alas 3. So, unsay nahitabo? Wala, gutom na gapon lang gibati. Pero naa sila ma-look forward to na promise. Maka-snacks na ko sa alas 3. And, mahitabo is, they will look forward sa kaning ilang hope na makakaon na sila sa ilang snacks sa alas 3 and somehow moabot sila ana time. Lipay kay sila pag abot sa alas 3, giantos sa nila ang ilang kagutom. So kung tan-aw ta sa ato ang lumalabay, ang ato ang past, unsay nahitabo sa una. Ang nahitabo sa una, dili na makahatag sa ato og pag-asa. Ang pagtanaw nato sa una, ang makahatag sa ato ana is kanang murag, mapuno atong kasing-kasing sa pasalamat, makakita ata bitaw no, dana ko gikan sa una, so na ako'y gratitude, gratefulness sa una, ug maka-learn ko og lessons. Kung matanaw ko sa past, sa una. But, kung mukuha ko og pag-asa sa unsay nahitabo gahapon, dili ka na ang makahatag sa ako og pag-asa. Ang unsay nahitabo gahapon. Bulo mo nga muingon sa kaniadto ang nahitabo karon sa kinabuhi nato under COVID. Kung sige lang tag look back sa bitaw sa past, hinumdaman bitaw to nimo sa una, 2016, maayo kayong dagan sa negosyo, di ba? Okay ra na ba? Mubalik ra ta. Murag dili kay siya assuring, no? Wala kay ko'y makuha na assurance or pag-asa sa dagan sa ako ang kinabuhi katong sa una. Kailangan ko assurance ugma. Kailangan ko assurance unya. Nahilabay naman tong sa una. What about tomorrow? So, sa una, dili ta pwede na dana ta makuha sa ato ang pag-asa. Naapay uban na kabalusad ta na moingon ng living in the past. Na sa una na lang, permi na lang ko sa una, maguna-una. Ang negative na siya na, ang pagsabot anang living in the past, murag trap kay ka sa una nimo bay. Sige ra kag storya-storya sa imong sa una, kabalo ka, mo ni ang akong kinabuhi sa una. But, again, wala siya'y makuha na hope. Unsay food nato sa pag-asa para nato is para sa atong kaugmaon. That ang ato ang mga kalag, ang atong kinabuhi, masudlan ta og pag-asa kung makita nato na atong kaugmaon plus star. Then even karon, sa akong present or unsay nahitabo sa una, naara gyapon ko'y pag-asa. So, mo niya nga akong kuan sa atoa na to live, pagkinabuhi sa mga promesa sa Diyos. Ang ato ang gracious, loving God is gitagaan ta niya og past, present, and future na mga promises. Proven track record na past.
Nakita nato para sa atong karon pod na adlaw o even tomorrow. So, to live on the promises of God, dapat naa kay gunitan na iyahang mga promesa para sa imuhang kaugmaon. Kay dili man nimo many times sa imong kinabuhi, like karon, daghan sa ato naglisod, daghan sa ato wala pa gyapon trabaho, daghan sa ato nagsakit, natay mga kaila na nawala na dinhi. If mutan-aw ko sa balita, and this week lang alone, no, daghan kay mga pastors na nawala na diri sa kalibutan or fighting for their lives in the hospitals right now. And if wala ko'y gunitan na promise ni Lord, tomorrow, mingon ko, oy, Lord, luoy kay Lord, no, luoy kay mi Lord, kay karong adlaw nakita namo og among nadawat na balita. So you will be overwhelmed and you will lose, no, ang hope. So, permi gyud, learn the promises of God for our tomorrow. Gunita na nimo, i-memorize na nimo, imo na siyang ibutang og taguon na sa imong kasing-kasing para sa unsa na sitwasyon. Kabulo ka na naa kay pag-asa. That's why, grabe si Jesus, paingon niya, kanina promise that I will be with you. Ako mismo, dili ka mo, maski imong feeling na ikaw na lang. Ang promise ni Jesus imong gunitan, I will be with you until the end of the age. Di lang na para karon, para na sa imong future as well. Now, the second would be, na kaning hinumduman nato na naay premise basta mag-promise ang Ginoo. Naagi na siya'y realidad, no? Tingala man ka, nganong dili man tinuod ang imong promise akong kinabuhi, Lord, makita na ako sa Bible, pero murag wala man siya sa ako, Dili man na good pwede na makuha ka og promise na mabasa nimo sa Bible kung wala nimo na-include ang iyahang premise. Unsay pasabot sa premise? Iyahang basihan. Na paghatag sa promise, naa na siya'y basihan para imuha siyang maangkon. Sama ra na sa kung magsuroy ka sa imuhang mag-date lugar mo sa imong asawa or kuyot mag-date mo sa imong mga anak, gidala nimo siya sa kanang McDonald's and then giingnan nimo siya, nak, pwede ka mag-order ra anak ko unsa imong gusto. Ug ingnan ka sa imong anak, pa gusto ko kuan pa, sakyanan. Gusto ko baruto pa. Ug pag-ingon nimo, namagudas McDo, order lang diri sa menu ba? Promise man ka pa. Nag-promise ka bisan unsa akong orderon. Man sa ako baruto. Di kuan ka Lord. Dili ka kuan pa. Pakakon ka pa. Right? A lot of us have been disappointed na sa mga saad, maybe sa mga tao, yes. Pero kung hunahon mitaon nimo, ang promesa sa Dios naabya gyud diha ang promise pod na matuman na tanan ug naa say gahom. Pero ngano man ang dili nato makuha? Could it be possible na wala nato siya gi-claim sa iyahang premise? Atong tanawon, una-una na tulo ka buk na essential kaayo na premise para makuha nato ang good promises sa Ginoo. Hinumdumi, i-consider nimo permi kinsa man kini ang karakter, ang kinaiya sa naghatag sa promise. Kasi daghan kayo mga empty promise, daghan kayo kita siguro nasunog na tanan, gipaasa ta. Kung tanawon lang nimo mga hugot lines, daghan kayo pinaasa, sinaksak ng kutsilyo, tinidor o kutsara sa akong di ba? Daghan kayo mga hugot na walay forever. Daghan kayo mga makita nato na disappointed sila
sa mga nagsaad sa ilahang kinabuhi. Pero ngano ka nung na-disappointed sila? Because naghatag sa promise, the promise giver, unang-una tan-awon nimo siguro is ang iyahang karakter. Kung sa tao, di ba, pwede man God na nagsaad sa imo and nag-change iyahang huna-huna. Adik ko kay wa man ka, di man kay nada. No, di na ko mo fulfill sa akong promise. Nay mangutang nimo. Promise ko, bayad. Wa ni bayad. Suko pa siya pag singil nimo. Right? Kaya nga naman, ang karakter sa naghatag sa promise, mo man ang basihan kung iyang tumanon or dili ang promise. So consider the promise giver na ang karakter sa promise giver na ang Ginoo nato. Ingon niya na He will never make a false promise. Dili gyud na muhimo ang Dios og false na promise. Na muingon siya og promise o dili niya tumanon, dili na siya buhaton sa Ginoo. So meaning if naay promise na imong gina-claim, then wala nimo nadawat, dili ang Ginoo ang wala ni deliver, kung dili maybe mubalik kasi ang pulong og sabton nato nganong unsa mo to yung masabot ni sa promise. Kaya man gisaad na tanan niya promise will come true. So you see, no, sa Hebrews 6:17 to 18 na ang sa tungod sa iyang grasya o pagkugma sa to, iyang murag gigapos niya ang kagulingon sa naghatag siya og promise. Ngano man, para sa tanan na makadawat sa iyang saad, makasigurado sila na di ginaan niya usbon niyang hunahuna. Iyahag yun ang ihatag basta nag-promise ang Ginoo. Una ingon siya diri sa 18 no na dili imposible sa Ginoo na mamakak na siya. That's why kita tanan kung naa kay balaka, naa kay gibati nakahadlok para sa imong kinabuhi, dagan sa iya. Dito ka sa iya magpasilong tungod kay di man siya mamakak, di man niya bawion ang iyang gihatag na saad sa imuha. So ang imuhang pag-asa para sa imong kinabuhi, sigurado. Because God will never make a false promise. And ingon mo sa 19 no, na kani, this is reason no, na ang ako ang pag-asa is strong. Tungod kay nakaangkla man siya sa karakter sa Diyos na masaligan siya. So akong kalag will always be, no? Masettle rako. Kaduha na karakter kung imo i-consider is di lang siya ang Diyos na mo deliver sa iyang promise. Kay di na niya bawion ang iyang pulong, kundi perfectly good siya all the time. Ang daghan kita no, common kaya na to, God is good. All the time. All the time. God is good. Pero minato na siya automatic mo gawas na to kung pangutanon ta na diri sagitan ta diri sa jikap sagit din ta ana kabalo kay nato pero pag Lord ahaman ka Lord masaligan maka kay wala man makaduda tao sa ahay no kay di nato makita pero hinumdumi ang karakter sa Dios dili ni mausab. So kung nakita nimo sa imong kinabuhi, naglisod ta karon, nakasakitan ta karon, natay daghan kaaway, no, sa atong kinabuhi og ministry, nothing is working, nagakwanta og failure after failure. Ang atong mga plano one after the other, gakaguba. Hinumdumi ang karakter sa Dios. Lord, always good man ka Lord. Nag-promise man ka, Lord, na dili ka mausab. Nag-promise man ka, Lord, na maski unsa ka, way nada na mo akong kinabuhi karon, naagya pong kay plano para sa tanan na imong gitawag og naghigugma kanimo. So makasalig na gyapon ko, naaragapon ko maayong kaugmaon, maski di na ako masabtan akong kinabuhi karon.
Ingon pa sa Deuteronomy 32:4, no? Siya, mura na siya, He is the rock. Di mo usab. Masaligan. His work, tanan, perpekto. So tanan na niyang plano, perpekto. Maski unsa pa ka, gubot na ang kalibutan, gubat, daghan, nakita nato na trahedya, but naa siya'y nindot og perfecto na plan. Because tanan po niya mga pamaagi, makasalig ka na just na siya. There is no unrighteous in Him. There is no injustice in Him. Faithful na siya. So hinumdumi, kinsang naghatag sa unsay karakter, sa naghatag sa promise. Danha nimo makita kung ang promise matupad or dili. Ayaw tuo sa kaning makita na nimo ang karakter. Atong example na would be this. Giklaro pod sa Ginoo na si Satanas is a promise giver. Dili lang ang Diyos ang promise giver. Pero gipahibalo kita sa Ginoo, sa iyang pulong, unsa ang karakter ni Satanas para dili kita mailad sa iyang mga promesa. Unsa man ang iyang kuan, ihatag sa imo na promesa. Gusto ka malipay sa imong kinabuhi? Nangita ka og pag-asa? Pwede ani. Nangita ka og freedom? Nangita ka og kanang pwede nimo gusto unsay gusto nimo ma-achieve nimo imong damgo, imong dreams, imong goals, imong bucket list, tanan. Gusto ka og kanang seguridad, nahadlok ka, nabalaka ka, nasakitan ka, naakoy way out. Muna ang ipanghatag ni Satanas. Gusto ka og power, gusto ka og pleasure, gusto ka og madato, gusto ka og maka ingani sa kinabuhi, status, ihatag o i-promise ka na tanan ni Satanas. Pero hinumdumi ang iyang karakter. Ayaw tanaw sa kaning makasilaw na iyahang ihatag nimo permero. Kay ang karakter ni Satanas is usa kana siya kadautan, bakakon, o gusto kanya patyon. Muna ang iyang ambisyon na kung pwede kanya patambukon sa iyang promesa para lang mapatayin kanya, unya, iha ka ng buhaton. Kung iha kang padatoon, iha kang ayuhon sa imong sakit, para lang magkuyog mo sa impyerno, iha ka ng buhaton. Kaingon pa ni Jesus, no, warning siya, ang si Satanas, evil na siya, mura gyud na iyang buhat. Murderer na siya sa sugdanan pa lang. He has always hated the truth of God. Ang iyang buhat lang is mamakak after mamakak. Kabaw ka unsay dili isulti ni Satanas sa imuha, pero mo ang imuhang bayran. Again, remember, kita naay payment, naay cost sa kung kinsa ka mutuo. A cost to obedience. So if you obey Satan, if kang Satanas ka maminaw, o dana ka mukuha sa iyang mga promesa, ang kapalit ana is kamatayan. Ang kapalit ana is wingon si Satanas sa imo, ayaw paminaw sa Ginoo. Dauton na niya ang karakter sa Ginoo. Dili man na masaligan ang Ginoo. Kung tanawon pa lang nimo sa garden sa Eden, unsa iyang sales talk ni Eva, ang Ginoo di man na masaligan. Nana say dili gusto na mainyuha. No? Selfish na si Lord. So kung inyuha ning buhaton na pareha na mo na level sa Ginoo, maimuha na imong kinabuhi, no? You will be the master. You'll get what you want. Muna ang iyahang permi, balik-balik na silstok. Pero hinumdumi, bakakon ka na siya. O gusto ka niya, patyon. Muna iyang karakter sa promise giver. So consider, kang kinsa ka, maminaw, sa promise. Kay danha mo man na ang imuhang basihan sa imong pag-asa.
danha man ka mag-asa. So kung magpadayon lang ka og asa sa Satanas, pwede kana ang hugot sa kalibutan. Nadunggan nimo left and right, ang hugot nila, disappointed faith. Ang ikaduha na tan-awon nimo para sa kaning essential premise sa maayong saad sa Ginoo na matong matuhuan o matindugan is tan-awa ang abilidad sa naghatag sa saad. Kay pwede man mo ingon ang naghatag sa saad, no? Promise ko ba, basta kaya lang. So na ang willingness, na gusto na ko buhaton, pero kapos lang yung budget karon ba, wag yung ko'y mabuhat. No? Wala siya abilidad na i-deliver. So maski ang karakter, maayo, pero wa may abilidad. Di gapon, disappoint ra gapon ka sa promise. So unsa man ang abilidad sa kaning promise giver, sa kaning promise na nato bilang ihang tinun-an na nagtuman o nagsalig sa iyaha, na naghigugma sa iyaha, ingon pa lang sa 18, no? That's why i-establish sa atong Diyos tanan sa iyaha, ang tanan na gahom, ang tanan na otoridad. You are dealing with the God of the impossible. You are dealing with the God, no, na walay imposible mabuhat niya og tanan na iyang isulti kaya niya. Kaya matupad. Kaya niya ipatupad. So, ang karakter, tanawa, ang abilidad, naabasaya ang abilidad na mo deliver, o ang ikatalo, tanawa ang context. Tanawa, giunsa og hatag ang promise. Again, di man ka pwede kung naka sa McDo, mo-order ka og pizza. Diba? Naamay context ang promise sa Ginoo. O ang iyang mga promise, maklaim na nimo sa iyang sakto na konteksto. Daghan kaya sa ato umingon, I want to be close to God. No? Tanaw ning basa ning ka sa Matthew 28:18. Oh, promise ni Lord, Matthew 28:20. Ingon siya, I will always be with you. Tanaw ka sa uban part, no? Oh, I will never leave you nor forsake you. Tanaw ka sa uban, grabe. And so, what happens? Ang imuhang gikuha anak karon na promise tungod kay imo nang nabasa sa Bible, imuhang gibutang sa imong sabot na, tanan ang ako ang gusto buhaton sa kinabuhi nako, ma-accomplishar nako, tungod kay ingon man siya, di ko niya biyaan. And mubuhat ka sa mga butang na nakabuak sa kasing-kasing sa Ginoo, na sukwahi sa iyang kabubuton, ug matingala ka, wala man lagi. Di man lagi sakto, wala man lagi siya ni deliver siyang promise. Feeling na ako, layo na ko sa Ginoo. Busy kay ko dinhi, nangita og hanap buhay, pero murag wala man siya, layo man siya. Lord, I want to be close to you. Unsa atong ginabuhat, my God, is this. Unsa atong gusto buhaton, atong ginabuhat. Og manawag din ta sa iyaha sa Ginoo. Lord, join me. Kaingon ba ka, Lord, di ba, na you will never leave me, you will always be with me. But you know what? If you want to be close to Jesus, paminaway ang saad. Niingon siya, go and make disciples. Paminawa kang kinsa niya gihatag sa mga nagtuo sa iyaha o nagsalig sa iyaha o nagtuman sa iyaha. You want to be where Jesus is? He wants to make disciples. If you're making disciples, then usa ka ni na realidad na iyang promise, I will always be with you. Ang promesa sa Diyos, makuha ra gyud na nimo sa iyang sakto na konteksto sa paghatag. Dili nato pwede sabtuno na kaning iyang promise sa atoa na He will always be with us and leave us is wala kay maengkwentro na problema sa kinabuhi kay permi kanya luwason.
dili na nimo siya pwede kwaon na promise or isabot na promise kay ngano man. Huna-huna ang iyang pulong niingon sa atoa. Si Jesus mismo niingon, hinumdumi na ako kiingnan gyud ta mo. Ang usa ka servant is not greater than its master. If ako ilahang gi-persecute, nag-agi og kasakit og suffering, kamo pod. So, ayaw, no? Don't ever na kuhaon nimo ang usa ka promise sa Ginoo ug imo lang kagulingong sabot imong gusto ang imuhang i-apply ana. Di ka makastorya og sakto na application sa Biblia kung di ka kasabot, wala ka nakasabot kung unsa ang iyahang gisulti sa pulong. No, this might help you, no? This would be the first one, no? Kag kinsa man niya gihatag na saad. Ikaduha na yung pangutana siguro nimo pag mukuha ka sa iyang promise, kag kinsa man to niya gisulti. Kag kinsa man ang nakadawat ani na saad. Kag kinsa lang man ni na saad. Kinsa lang man maka-claim ani. O ikaduha would be unsay kondisyon. Daghan kayo, no, kung mambasa ka sa promise dahil mga if, no? I promise you this, if. No, na ay kondisyon. So, example, kaning Great Commission. Kani nasaad until with you to the end of the age, if nagtuman kita o nagsalig kita sa iyaha. Unsay kondisyon? Dapat mahibaw-an nato. Ikatulo would be, kanus aman ni mahitabo. And I think usa ni sa dinhino daghan ta mawala sa passing sa kanus-ad ang paghitabo sa promesa. Did you know na ang mga promise sa Ginoo na siya kanus-a mahitabo? Na ay para sa ila sa Old Testament, na ay para sa tanan na motuo sa simbahan buhi pa ta ug naapoy ayha ra mahitabo sa iyang ikaduhang balik. And a lot of us, no, lalo na kung naakay o sa kasitwasyon na nag-agi ka o kalisod or problema. And I was talking to a dear friend, no, anak siya na, do you know, no, daghan, grabe kayang abuse sa church. Daghan kayo og sin. Daghan kayo og mga abusive relationship. Unsaon na lang to katong na-trap sa mga marriages na kanang physically abuse sila, emotionally abuse sila, or worse. Ang ano ba na, luoy kay sila, no, kay kanang, murag wala na pag-asa. So, we have to take matters into our own hands. We have to, kanang, do things, even, na dili na nakahimaya sa Diyos. Nga naman. Because, if you look at the promises of God, suffering will be part of this world. And the only time you get relief from suffering, na problem-free ta, na wala na ihilak, would be at the end of the age. That's why ang promise ni Jesus, no, naa siya time, I will surely be with you until the end of the age. Hinumdumi, unsa may mahitabo sa the end of the age? Unsa may mahitabo sa the end of the age? If you can remember sa Matthew, katong nagwali ta sa series sa Matthew, naidaghan nato mo suffer. Ug sa end of the age, diri sa kinabuhi, ug sa the end of the age, dinhi ang hukman. Mabulag ang naa sa simbahan na mga tinuod or dili. Ug katong mga abusado ug dinhi sila makabayad. Dinhi sila mobayad sa tanan nila sala. Kay usaman ka frustration ba na pwede nila ilaro, no? Pwede sila mangilad sa ato na baka kanta nila, pangutan-on nimo, mingon sila okay naman ko, pero pag uli sa balay, mangulata ra gyapon. Pwede, no, na kriminal, dili mapriso. Pwede dinhi sa kalibutan na ang ato ang sala, pwede na to itago ug wala tay consequence atong nanadawat while buhi pa ta. Pero unsa may promise sa Ginoo that at the end of the age, hukban kita. Kita tanan, musagot. So sa usa ka santo, usa ka saint sa Ginoo, dili
ta ever ma-feel na helpless or hopeless atong situation kay naaman tay promise na gunitan. Lord, he can get away with it now, but he won't come sa imong ikaduhang balik. Maka tindog ra gyapon ka. Lord, nasakitan ko sa akong mga igsuon diri sa simbahan, pero promise man ka, Lord, na there's great blessing. No? Na we can still forgive. You live with the promises of God. Ayaw live with the problems na imong makita. That, kung imo lang permi hunaon o gunitan ang mga problema, you will feel helpless and hopeless o frustrated. Keep on holding on, living on, standing on to the hope of God. So, unsa ato ang provision ani lastly? Kani siya na promise. Provision, unsa atong mabaon para sa atong kinabuhi adlaw-adlaw. Ang guarantee sa Ginoo na mabuhat nato ning imposible niya na sugo. Na magsangyaw kita sa mayang balita ug mag-make disciples, imposible man ni kung kita lang. Pero iyang guarantee na ang imposible mabuhat nato tungod iyaman i-guarantee na mo succeed kani. Kita tanan pwede ta na atong kinabuhi maski unsa pay mahitabo di ta mawad-an og pag-asa. Because all of God's promise will come true. Kung dili man karon, mahitabo na. Dito. Di ko kabalo kanos pero buhaton niya. Iya kaning ihatag. Di na ko masabtan, pero nag-promise siya, masabtan na mo in the end. The reality, no? Na tanan na iyang gisaad, mahitabo kini. Busa tagaan lang tamo og duha ka passages na inyong kaning sa Lamentation, kung sa Lamentations 3. Lamentation 3 tells us 17 to 25. Og tagaan ta mag-usa sa New Testament. Pictures of kaning matagaan og provision sa promesa sa Ginoo. Ningon siya sa Lamentation 3. Ang akong kinabuhi, ang akong kalag, it feels like wa na ko'y kalinaw o kalipay. Nalimtan na nako gani unsa ang feeling sa happiness. Ingon din siya sa 18. But then, nakauna-una ako. O akong panghuna-una is kani, wa na ko'y pag-asa. Wa na ko'y kaugmaon. Wala na ko'y maasahan pa diri sa kinabuhi. And ingon din siya sa verse 21. Pero, nakahinumdum ko. Ug daa ko'y nakuha na pag-asa. Unsa may ang ginahumduman? Unsa iyang asa nakakuha? Tanawa sa 22. Tungod ang Diyos faithful siya. Iyang faithful na paghigugma, di gyud moundang, dili mawala. Ang iyang mercies, dili mahuman. They are new every morning. Great is your faithfulness. The Lord is my portion. Therefore, I will put my hope in Him. Wa na usab ang iyang kahimtang. Di na siya kahunumdum unsay feeling sa malipay ug sa feeling na walay problema. Pero tan-awa ang usa ka kalag. Tatag sa pag-asa tungod kay nagtindog siya sa karakter sa Ginoo ug ang iyahang gipromise sa iyaha. Tan-awa dayon ang 2 Corinthians
chapter 1. Ug niingon diha, sugod sa versikulo 8. Dili kami gusto, mga igsuon, na basin inyong pagsabot ba na dili walay problema sa kinabuhi. Pero among story unsay nahitabo sa among missionary journey diri sa Asia, nagrabe mi ka-enkwentro og problema na na-burden kay mi, sobra ka bugat na problema na dili na mo kaya. Ang daghan comes to our mind, no? God will never give you a problem you cannot na dili nimo makaya. Ingon si Pablo diri, naa siya problema na di niya makaya. It was beyond our strength na naghuna-huna na sila. Murag wala na tani, murag no hope, murag mas maayo pa mamatay ta. Ingana kadako na problema. Unsa may ingon sa iya sa verse 9? Pero ingon siya, indeed, murag feeling namo na sentensyahan mi og kamatayon. Murag feeling namo kaning a sentence of death. Pero naay great purpose. Unsa ang ingon? Na-discover ni Pablo sa kanina na problema na dako kayo. Ingon siya, para ma-realize namo na dili kami magsalig sa among kaugalingon, kung dili magsalig na kami sa Diyos who can raise us from the dead. Every promise of God will find His yes in Him. Si Jesus, the first, sa kaning Great Commission, iyahat ng gipahibalo ta, gi-remind ta, bag-o lang sa nabanhaw, ani. Muna ang atong pag-asa, na kung dili man sa kanila sa kinabuhi, makita nato ang paghitabo sa iyang promise. Nabanhaw man si Christ. Promise siya mabanhaw man pud ko. Makita ragapon nako ang tinuod o ang tanan promesa sa Ginoo mahitabo sa ako. Ubalik ko atong missionary na 5 ka buok nagipatay. Grabe ang trahedya. Pero tungod atong ilang sacrifice, ang ilang asawa ni adto ug nagsangyaw sa mayang balita, ang tanan og daghan kayo ng mga Kristohanon og simbahan all over the world heard the news ug gisuporta sila ug kabalo mo ang resulta ug ang guarantee sa Ginoo. Even though katong 5 ka missionary na matay, wa nila nakita ang fruit sa ilahang sa promise. But in heaven, they will. Naluwas, daghan naluwas atong tribo. Tungod sa ilang pag-claim sa promise sa Diyos. My dear friends, akong pag-ampo, no, nakita dinhi, we would be as a people, remember the power of God's promise. Na i-consider nato ang iyang karakter permi, danaan ni premise permi, para atong dili kita ma-disappoint. O remember na naa ni provision para kanatong everyday, relevant kani. Learn His promise, know His promise, keep His promise in your heart. Let's pray. Lord, we are praying, Lord, for a people na kami, we will be a promise-driven people. Na kami, Lord, we will be fueled sa imong promise. Maski, di na namo, Lord, grabe ang dark na kayo ang days. Ug mo gini ang imong giingon sa pulong nimo, na mas magkalala ang kalibutan. Mas magkadautan ang kinabutan. Ug kami, indeed, Lord, many of us will suffer. And some of us, or many of us, will feel or will be killed. But yet, I pray na ang among faith o salig is dili sa mga promesa sa kalibutan, dili sa mga saad ni Satanas, kundi sa imuha. Help us, Lord, live by faith
and not by sight. In Jesus' name, amen. Maayong adlaw mga kaigsuunan, pasalamat kita sa Ginoo sa atong nadungog nga pulong sa Dios nga kabalukon nagadala gayud og gahom gikan sa Ginoo og makahatag gayud og pagdasig sa matag usa kanato nga nag-agi-agi og klase-klase nga mga panghitabo niining panahona. Una nga ako ang gusto nga buhaton samtang ako maggatindog dinhi sa inyong atubangan kay pagdasig kaninyo kabahin sa importante kayo nga panghitabo dinhi sa ato ang kaning syudad tungod sa COVID-19 nga pandemic. Ang ato ang si Bishop Eduardo Cajes urge kanato o dasig kanato nga magpa-vaccine gayod aron maprotektaran ang ato ang kaugalingon, ang ato ang pamilya ug ang ato ang komunidad. Ania ang iyahang gusto nga ipaabot kanato ug ako kini nga basahon. With the spike in COVID-19 cases even claiming the lives of some pastors and members, Kamakop President Bishop Eduardo C. Cajes issued a pastoral letter encouraging all constituents to get vaccinated. Kung gusto mo makakita ani nga official letter, pwede gayud ninyo lantawon sa Kamakop nga Facebook page. There are many oppositions and fake online news. Mao na kini ang letter ni Bishop Cajes. But death will always happen, whether we like it or not. So for me, it is better safe than sorry. Nevertheless, let us respect one another's choices and decisions, the bishop said in his letter. Padayon siya nga nag-ingon, it is my paternal, civil, and ecclesiastical role as head of the Kamakop Society to encourage all to submit to what is medically tested, carefully processed, scientifically proven, and officially recommended vaccine for the best of every individual, family, community, nation, and the entire world. The bishop cited 4 reasons, 4 ka rason, why he decided to avail of the government-administered job. Number 1, the government mandated it, and the Bible reminds us to submit to the laws of the land that are not contrary to God's word. That is Romans 13 and verse 2. The legitimate medical community officially advised the citizens to get vaccinated. That's number 2. And number 3, it is good for my personal health and body's immune system and protection that will contribute to my well-being and help protect my family and community from getting infected. And number 4, it is my personal conviction and in consonance with my conscience to submit to a legitimate, proven, tested, accepted, and medically validated vaccination. Mao kadto ang pagdasig sa ato ang bishop and being part of his leadership dinhi sa Pilipinas, no, sa Kamakop. Giawhag kita niya nga mo submitar sa sugo sa gobyerno ug kita magpa-vaccine gayod isip sa iyang mga constituents unless aduna kay advice from your doctor nga dili usa magpa-vaccine for whatever
medical reason karong panahon.